Uy, Oh. bayot ka no? Si bayot. Bayutan lagi sa pagtanaw na ko. Ditong bata. Uy, malitong bata. Bayot ka no? Usay bayot. Gibayutan ka pagtanaw na ko. Saya punya saya. Bodoh saya. Hoi. Bum. Bait man doon ano? Si Bayot, si pagtuon ni mo na mo. Ibayutan na ni ka na mo. Atay ko makurong nagtanawan ni. Let's see ka. Ang sabi na sa liban. Bot na lang. Bay. Bait ka no? Ha? Bayot ko? Intoy. Unsa nanguha mga kag bato? Uyay. Ano diharon? Hoy. Bait ka no? Ginanita sa ako ay. Hoy. Intoy. Bait ka no? Di eh. Asin yawan ay. Laka panghuarag bato ka. Dong. Bait ka dili. Ayoy. Uy. Kanin tulo pure dyan yung bayot. Uy, bayot mo tulo no. Usay bayot. Si Bayot. Gibayutan ka pagtanaw na mo. Ingat-ingatan ko ang ugat, lawit at muscle ko. Lagi na tago-tago ko pa sa tuwing kami Bugal po. magkasama. Uy. Bayot ka no. Si bayot. Bagong tulong ka. Miss. Bayot ka no. Ha? Usay bayot. Wala kagwapa ng bayhana oh. Miss, bayot ka no. Usay bayot. Te, bayot ka te no. Saya. Usay pagtanaw ni mo na. Saya lagi. Bayot og lawas. Hindi. Hoy. Ang iniingat-ingatan ko. Nidagan na.